ang showbiz news mga katropa. Uy, nagpanikad na nga to ang showbiz news correspondent nga di na mabuhian ang mic. Manumbag na kaparinglar mga katropa. Ato ning sayron mga katropa kay matud pa bini ni Hakutog Awards sa 38th Awit Awards. Uy, ato ning sayron mga katropa kay mura po ni bini si katropang Inday Erika binihag. Ato sayron atong kompletong detalye sa mga showbiz news kauban si Inday Erika. Showbiz News! Showbiz Balita! Bueno, salamat kaayo, Papa Jess, imong pag-welcome sa Kuagaring Buntaga. Bueno, mga maring ni Hakot og daghan kaayo nga mga awards ang girl group nga Bini sa bag-ulang na human nga 38 Awit Awards. Nakadawat ang grupo sa People's Voice Favorite Group Artist samtang ang ilang album nga Talarawan napili isip People's Voice Favorite Album of the Year. Nakadaog usab ang ilang track nga Salamin Salamin Salamin. Nagila isip Best Dance Electronic Recording. Nagpasalamat usab ang Bini sa tanang mga fans nga walay undang nga misuporta kanila. Ay naku ni mga Bini, ay mga palangga man din sila tanan. Uy. Ako di ko pwede maapil diya kay murag ila akong lula diya maapil ko. Pwede mo ato ang showbiz balita mga katropa. Ako ni si Maring Inday Erika, di man ko gwapa, kadi man ko para saan mga Bini nga mga lamion kaayo. Ayaw ka magkumpiyansa pa sa nagmapon, maako na mong tanan baba.